guys, so maglampas meron guys. Nami dire, kauban ng mga kuan. Barako boys. Na dire sa likod na. Oh. Oh, wala man ay matrabaho dire sa bukid mga barikoy. Oh. Ako kuminsa, yan ang trabaho, among t-shirt at mga gyapon. Way kausaban. Sakto, magandang. So, uban na ninyo guys, kay tabangi ninyo bungkal dire mahuman naman eh. Yun, subscribe lang sa akin, dato. Kada kami gumay. Super tayo na mong channels mga guys, no? Kaya para mo dato yung mga kami gumay. Kuya kay gauma ay pero background mga dagko ang building. Nakunos bukid gauma pero background dagko ang building. Angkol oh. Okay recall. Kada okay ra diha ka. Ay napagnegosyo ro sa no sa mangwarta pa man ka. Picture rin mo. Unsa man ulo rek mao na PTL. Nakita mo brief. Ilibot-libot. Ay buwang kayo mo kag-ikaw ra. Hi guys. Hello, yo man day ko li. Wa man day ko kilay. Okay ra? Okra ko no ma'am. Oh. Ay, nakita lang to si Ma'am Bibi. Si Alvin Pod. Inita diri sa bukid oy. Sibu kuan. Sibu bukid nun. Sibu bukid nun. Ano ba? What is one? Ay, dito sa bukid bay. Hindi ko bisingot bay. Bay kinabuhi ang pizza bay. Abay. Mahita yun eh. Tanong mais. Wala mag-aon ng mga anak kan eh. Uy, tani bay. Lo. Apil pa ni nga to gitaman Mars oh. Oh. Ito magkamanan naman. Nay kamuti dira di. May pagkapito na itong kalot, ya tulong agon, palitan na itong coke. Di ba ko pwede mainitan ko? Madaot akong kuan. What's up mga guys? Muna itong kinabuhay dito sa syudad. Sa bukid walang papel. Aray. Kumbati ko. Bira. Uli ka kay labot snack. Okay ka na ko.